Manindog pa niyo. Nagato kami sa Diyos, singamahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanan mga makita o dili makita. Nagato kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Diyos. Ianak samahan sa walang pay katuwigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuon nga Diyos ikan sa Diyos nga matuon. Ianak tilibinuhat o sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao, alang sa atong kaluwasan. May kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, naimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga unay o nahimong tao. Tungod ka na itong ilansang sa sakro sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingarian, walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang ginugang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Lungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gimaya o misulti pinagis sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagailat kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkapanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Humana tumabate si Jesus ang pinili nga ikahimutan pag-ayo samahan, masaligon kita mo padangat sa ato mga pag-ampo ngadto sa iyang amahan o migon kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa balaang simbahan sa Dios, ang kaparian ug ang katawhan kanunay mamati sa pinalanggang anak diha sa ilang pagpanaw ni ining kalibutana. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod nga tinguhaon nila ang kalambuan sa kinabuhi sa katawhan, pinaagi sa ilang maalamong pagpanghukom. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang kanatong tanang matuuhon nga ang pagkausab sa naong ni Kristo magligon sa atong paglaom alang sa mamayaong pagkabanhaw sa atong mga lawas. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang kanila nga nahulog sa mangitngit nga laang sa sala nga ang kahayag ni Kristo magluwas ug magdala kanila ngadto sa grasya sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay nga mahimayaong banhawon ni Kristo ang ilang mga lawas. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Awahan sa kahayag ang daklit nga pagtanaw sa imong himaya, mo'y mag-aghat ka namo sa pagpangandoy sa imong presensya. Itugot nga mo mga pag-ampo nga mong gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen.
manindog palihog. Mga igsoon, pag-aampo ka mo ron ng ako ganyong sakripisyo na watulot na sa Diyos sa wahan, makagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad magpapasunta sa among mga sala, o magsanto sa among kalagog lawas, aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan tunay nga Diyos magagahom sa tanan. Angag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay gipasidanan niya mga tinunan mahitungod siyang kamatayon. Og dito sa bukid nga Santos, iyang gipariyag kanila ang iyang himaya. Aron sinaksiyan sa malaod ug sa mga propeta, tudluan niya sila nga munangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinagi sa iyang pagpasakit. Og busaban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang way hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha pa nagpasalamat kanimo. Mipikas ang mihatag nini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Bihatang niining at to sa iya mga tinunan o mingon. Dawata kiniyog panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tao. Aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo mahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Benedicto XVI sa among Papa, ni Cristian Vicente among obispo o sa tanang mga pari. Hinamdami sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudog sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga dahigon o kaamoy ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kanyaban kaniyang diha kaniya. Ihatag anak kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, ang sa kahangturan. Karon mag-aampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mananobos. Amahan namo nga sa mga layi pagtay ko ng imong yadan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, ninisayota mayon sa langit.
sa matayadlaw, ihatag ka na karuyan lawa. Huwag pasaylo kami sa hamoy mga sala. Maingon niya kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa mga panunay, inunuhan sa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay himo manangging harihan, ahanggahomoy kang himaya. Hangtun sa kahangturan, amen. Amen. Graso Kristo, nagingon ka sa imo mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang amo mga sala, kundi ang pagsaling sa imong sibahan, o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahag kaninyo. Ato ipakitang timan sa itong paginig sunay, para dahit manahag kaninyo. Igsoon kiniwang kuraro sa Diyos, ginagawag tang sa mga sala sa kalibutan, pulahan ang gidapit, alang sa bangkete sa Ginoo. Kinundakwangin mo kalawat kanimo, panipamulong lamang o mamaayo.